Dakbayan sa Lapu-lapu Mipalabang ug ordinansang naglatid sa saktong paglabay sa mga face mask ug ubang COVID-19 protective equipment. Subay nini ang Solid Waste Management Section na nawagan nga hatagan og protective gear ang tigkolekta sa mga basura. Si Luan Merondina sa report. Kabahin na sa pang-adlaw-adlaw natong panikay-sikay ang pagsulubog face mask sukad miigo ang pandemya aron makalikay nga matakbuyan sa COVID-19. Apan lagi daw sa gibaliwala lang usab sa kadaghanan ang dakong risgo sa panglawas kung kini dili matarong og hipos. Gani sa mga parking lot ug bisan sa kilid sa dan makita ang mga ginamit nga face mask nga nagpasad lang. Subay niini ang sangguniang panglungsod sa dakbayan sa Lapu-lapu Mipalabang og ordinansa nga magpahamtang og silot ug multa sa dili insaktong pagdispose o paglabay sa mga ginamit nga face mask o ubang protective gear batok sa COVID-19. Og mahimo lang kay ato ang practice before katugaling plastic na black. Ang ato ang COVID waste atong ikuan og yellow. Nya butagon natong mark nga COVID garbage. Ubos sa naasoing ordinansa, pamultahon og 1,000 ka pesos ang makalapas niini sa unang higayon. 3,000 pesos usab nga multa kung kini second offense na. Samtang 5,000 pesos nga multa og pagkabilanggo sa dili moubos 1 ka buwan ug dili molapas usab sa 6 ka buwan sa third offense. Lakip sa gimanduan nga motuman sa ordinansa ang mga panimay ug mga balay patigayon sa dakbayan. Makakita nato sa mga parking area ganawin nga face mask ipanlabay. So, og ingon ta nga delikado ang hazardous garbage with more reason nga delikado ang COVID garbage because of the fact that the virus will just spread even in a minute. Samtang nanawagan si Bonifacio Umpa Jr., pangu sa Solid Waste Management, nga unta hatagan og protective gear ang mga kawani sa Material Recovery Facility ug kadtong mga gisangunan sa pagkolekta ug paghipo sa mga basura. Matud ni Umpad, sa pagkakaron, bugtong ang isolation facility lang sa Gunob ug ang mga hospital ang nagsegregate sa ilahang mga COVID waste. Busa sila nga tigkolekta ug tigbahig sa basura ang nabutang sa dakong risgo. Kanig yung ato ang kuan mga kolektor in town, medyo tinuod ang amo face mask, mo face shield mi nya wala gitaon tay gitawag og proper nga PPE gyud kana bitang hole. May unta nga ato unta nang i-apply ngadto sa atong mga kolektor. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak.